Unsa man po'y hubad sa natawhan aning Marso 11, Migi? Okay, kung ikaw nataw sa Marso 11, daghan kag mga amiga kay hilig man kag tapok-tapok. Unya ikaw gusto ka nga mo eskwela kay gusto man nimo nga makahuman ka sa imong pagtuon. Unya ikaw gusto ka mo langyaw sa layong dapit sama nang mo abroad ka kay ato ka manarbaho. Pagbantay kay basin og ikaw mahimo kang inahan apan dili asawa. Kay dali ra po kang mahigugma. Ug ikaw sa imong mga ginikanan pinangga ka ug imong mga igsuon nya usahay ug pangayuan ka muhatag ka dili baya kadalo ug ikaw manarbaho dali ra ka makasud og trabaho. Mao na say hubad sa Marso 11, Kisi. O, kaninyo mga nataw ani nga pizza bulan sa Marso, pizza 11, palihog ko sa pagtanaw aning among video sa hubad sa natawhan, pizza 11, Marso 11. Nya ayo kalimot sa pag-like, click like, and then share this video sa Facebook, sa YouTube, and do not forget sa pag-subscribe. Thank you.